Daday, addaman ti damaga. Dito dumagam. Yung daday. Tayo niya ti dumang sa manakaw. Anya ti escalator daday. Skalitar. Yung daday. Pay madimpay mo ti skalitar. Madingar daday. Ti eskalator anak ko. Data dajay automatic nga agdan anak ko. Wow. Dajay agtartaray lata anak ko. Agikiko lata. Iso nga no agsakay ka anak ko. Itulog na kapangataw. Wenno saan pababa anak ko. Dajay ti eskalator anak ko. Automatic nga agdan anak ko. Naglaing man daday. Naglaing nga daw talaga dajay nagaramay anak ko. Elevator ngay daday. Elevator? Yung daday. Madi ka mo lang nakakita pa iti elevator? Madipay ngar daday. Dajay mo't anak ko, elevator, dajay automatic nga ridaw anak ko. Aglukat lata dajay yan. Tapos sumrik ka mapangkagsakay. Tapos adati pindutom jay unag nga number iti floor nga kaya mo nga papanaan. No agsakay ka jay nagsira jay ridaw. Itulod na kamagtay no sa dino aji floor nga papanam anak ko. So mabalin na kay tulod pa nga tao no saan itulod na ka nga pababa. Dajay iti elevator anak ko. Nagmayat man daday. Nagmayang nga talaga anak ko. Naglaing man daday. Et umutag sa kay tikas jay. Gawin na anak ko. Padasem to ano mapantayin to Jimol anak ko. Padasem to tag sa kay tikas ta. Sige man nga daday. Calculator ngay daday. Calculator. Yung daday. Elevator. Calculator. Yaman ti calculator to tayo. Nagriga laki diti agkabaw na ya. Malumakaya. Calculator. Nalipatak mo tan anak ko. Madik nga malagi pa. Ngam napadasak mo lang tinagsakay ti kastan anak ko. Napintas mo lang nga pagsakayan data calculator anak ko. Napintas daday. Well, napintas mo lang nga pagsakayan anak ko. Pagsakayak to man nga raw. Dasam tumutang anak ko. Sige daday. Apan na nga rod dayon. Sige ruday. Calculator. Huwag pagsakayan na dyan. Calculator. Aman, pagsakayan nyo talaga. A few moments later. Daday. Kaya anak ko. Suruan na nanti assignment ko. Kain nyo data assignment mo. Pagbigay ka no ti pinakamabibilis sa buong mundo. Pinakamabibilis. Yung daday. Nalakalang data assignment mo, anak ko. Pinakamabibilis, anak ko. Dito'y buong mundo. Ti may isang example na anak ko. Cheetah. Dajay hayop nga cheetah, anak ko. Iso ti hayop nga pinakamabilis tumakbo. Sa buong mundo, anak ko. Cheetah. Sura mo. Cheetah. Tapos, ti may sapay anak ko nga pinakamabilis sa buong mundo. Kit dajay lawag, liwanag, light. Dajay ti pinakamabilis. Gamin na paggas anak ko. Ti speed of light. Iso ti kapapartakan anak ko. Kasdi nga yung daday. Ay, amo kaon daday. Amo ma'am? Yung daday. Ay ki mayat ano amo mo anak ko. Nya ngay mahitin sura mo. Tae daday. Yung daday. Kasi ano nga yung mga pinakamabilis mo titay mahit Kuwanmat nga talaga daday. Inaabaw. Tagasano kumamay tanak kumahit nga pinakamabilis na tatay mahit Agpay sumat daday. Tapay kumamay tagpay sumahit Numakataktak ki akto pay daday. Kadinak pay lang nakadandanon di CR. Madik pay lang nalulukatan di ruangan. Rumrumwara, hindi taktikan. Diba daday, nagperdas? Abaw, sa tigubihan. Ay, dapay daday. Dapay tumisa nga napanunot ka. Panyaman daytaan nga na panuno maon Ni mami daday. Kumaman. Kun daday. Kasano man ngayon na sali ni mami dito pinakamabilisan Kapapardasan nga agchismis daday.